Mga igsuon ni adlaw, importante kayo atong bisita ang usa sa sekretaryo sa atong obispo, chancellor, si Father Randy Boyser, mubasa sa dekreto sa obispo iyang hukom sa gihimo nga application sa pagatukuron nga Pundok Capernaum. Ania ang tubag sa atong obispo. Akong ihatag kaninyo si Father Randy Boyser ato siyang pakpakan. Mayong buntag kaninyong tanan. Aniya akong pagabasahon ang sulat gikan sa atong talahorong obispo. Diocese of Talibon, sulat sirkular. Petsa, Abril 12, 2013. Mahitungod sa tubag pastoral sa gitakdang pagsugod sa Capernaum. Ngadto sa mga magtutuo sa Bikaryato sa Berhen sa Konsolasyon, mga parokya sa Gindulman, Duero, Hagna, Anda, Lunoy o Ginakot. Among nadawat ang opisyal nga komunikasyon gikan ni Brother Edsel Closas pinaagi sa iyang sulat niadtong Marso 27, 2013. Mahitungod sa iyang desisyon sa pagtukod ug usa ka pribadong ministeryo nga ginganlag Capernaum ug ang iyang desisyon sa pagsugod nini karong Mayo 10, 2013. Karon human matuki ang mga basihanan nga gipadangat alang sa among pagtagad, kami nakadesider ning musunod uban ang dakong kasakit sa kasing-kasing. Una, ang desisyon ni Brother Edsel Closas sa usa ka bahin may usa ka tataw nga kaligunan sa amo nang nasulta mahitungod sa iyang pagdumili sa pagbag-o sa iyang taras o ang kakulang sa posibilidad nga siya magpakureher sa iyang sayop. Gipahamtang namo kaniya pinaagig sugo subay sa gibalaod sa kanon 229 paragraph 1 aron ang iyang mga sayop makurihian pinaagig insaktong pagtudlo. Ang grupo sa CCRM o CFD gihisgutan sa maong sugo tungod sa panginahanglan. Apan tungod kay ang paghimo sa usa ka ministeryo bisan tuod kini pribado makahatag sa susamang posibilidad sa pagkatap sa mga sayop tungod sa kakulang sa pagtudlo. Amo na usab nga gisubli ang pahimangno nga siya una mohimo og tukmang pagtuon sa teolohiya. Kondisyon kini nga kinahanglan niyang himuon kung ugaling buot siyang mosalmot sa ministeryo apostoliko ubos sa among pagtugot. Kining kondisyon mahimo niyan dili tumanon kung mupili siya pagbulag o paglibre sa iyang kaugalingon gikan sa otoridad sa simbahang Katoliko. Sa laing bahin, ang iyang desisyon pagtukod o iyang kaugalingong pribadong ministeryo may usa ka dayag nga pagsupak sa sugo nga gipahamtang sa dekreto administratibo nga nag-ingon ang dili pagtuman sa sugo pagasabton nga usa ka dayag nga pagsupak sa balaod sumala sa kanon 1321 paragraph 1. Kusgano namong gipahimangno nga kung kini mahitabo adunay tukmang silot nga ipahamtang katapusan sa pagkutlo. Ikaduha, sa usa ka karaang panultihon nga ni Latin giingon errare humanum est perseverare diabolicum nga nagpasabot ang kasaypanan tawhanon apan ang pagpadayon sa maong sayop yawanon. Kung siya magmagahi sa iyang pagsupak, kami adunay dugang rason sa dili pag-ila sa iyang ministeryo ug mas labaw namong dili tugutan siya sa pagpakatap sa laing higayon ug mga sayop sa doktrina tungod sa kakulang sa pagtuon. Kami miila sa iyang katungod sa pagtukod og usa ka pribadong asosasyon
sa mga magtutuo subay sa Canon 215 apan ang susamang balaod sa simbahan nagaingon usab. Canon 305 paragraph 1, ang tanang asosasyon sa Kristohanon nga magtutuo kinahanglan ubos sa pagdumala sa tukmang otoridad sa simbahan. Kining otoridad kinahanglang magpaniguro nga ang katiunay sa pagtuo ug moralidad mapatuman niini ug nga ang mga abuso sa disiplina sa simbahan dili mukuyanap. Busa ang mauntukmang otoridad adunay katungdanan ug katungod sa pagduaw niining mga asosasyon subay sa balaod ug mga patakaran. Ang mga asosasyon ubos usab sa pagdumala sa samang otoridad subay sa anaa sa mga balaod nga mosunod. Paragraph 2, ang matagmatang sa asosasyon ubos sa pagdumala sa Santa Sede. Ang mga asosasyon dayosisano ubos sa pagdumala sa ordinaryo lokal sama sa ubang mga asosasyon nga anaa nagalihok sulod sa dioceses. Ug Canon 321 paragraph 1 nagkanayon, bisan kun ang pribadong mga asosasyon sa mga Kristohanong magtutuo adunay ilang kaugalingnan o autonomy subay sa Canon 321, kini sila ubos sa pagdumala sa otoridad sa simbahan subay sa Canon 305 ug usab ubos sa pagdumala sa susamang otoridad. Paragraph 2 nagkanayon, responsibilidad usab sa otoridad sa simbahan nga bisan giila ang kaugalingnan o autonomy sa mga pribadong asosasyon ang pagbantay ug pagpaniguro nga malikayan ang kawalay kahiusahan sa ilang paningkamot ug nga ang paghimo sa ilang apostolado matumong alang sa kauyuhan sa kadaghanan. Katapusan sa pagkutlo. Kung siya buot nga mubansay sa iyang personal nga katungod sa pagtukod o pribadong asosasyon nga iyang gitawag og Kapernaum, kami buot usab nga mubansay sa among katungod sa ministeryo alang sa kaayuhan sa usa ka pundok sa Katolikong simbahan nga ubos sa among pagdumala. Sa pagkakaron, ang pribadong asosasyon nga buot sugdan sa Mayo 10 pagaisipon nga asosasyon nga tinukod diha sa dayag nga pagsupak ug pagdumili sa pagtuman ug busa kini dili Katoliko. Ako nagapasidaan sa Kristohanong magtutuo sa pag-amping sa ilang pagtuo pinaagi sa pagtuman sa pagtuo nga gitudlo ubos sa pagbantay ug pagkontrolar sa mga otoridad sa simbahan. Ang pag-apil sa mga asosasyon nga dili maayog dungog mahimong musangpot sa kakuyaw sa kaalautan. Ikatulo, busa aron dili subling mahulog sa susamang problema, ako nagapahamtang og moratorium sulod sa 4 ka tuig diin gidid-an si Brother Edsel Closas ug ang iyang mga dumadapig sa paghimo sa giingong pribadong ministeryo sa ngalan sa simbahan. Sulod niining panahona, walay sugyot o bisan unsang hilisgutan kalabot sa maong grupo ang pagatukion. Ang maong moratorium sa 4 ka tuig gitumong aron paghatag og igong panahon alang kang Brother Edsel Closas sa pagpaubos sa iyang kaugalingon sa pagtuon sa teolohiya. Ikaupat og katapusan, among pagbuot nga kining publikong sulat pagabasahon karong umaabot Abril 21, 2013 sa tanang parokya sakop sa Bikaryato sa Birhen sa Konsolasyon ug sa mga silingang parokya nga naapektuhan niining maong isyu. Kami nagampo nga pinaagi nining sulat si Brother Edsel Closas sa katapusan makasabot na karon sa among pahimangno ug sa pagpaubos sa iyang kaugalingon sa otoridad pinaagi sa masinugtanong pagsunod sa mga sugo nga gipahamtang tungod sa iyang mga sayo. Matinud-anon diha ni Kristo, Most Reverend Christian Vicente F. Noel D.D.
obispo sa Talibon. Kini iyang gipirmahan.